Iprioridad sa bagong direktor sa BGMP7 ang programa kabahin sa pag-us-us sa congestion rate sa mga piniriso sa mga jail facility sa BGMP Central Visayas. Ano ang report ni Femery Dumabo? Moabot sa 299% ang congestion rate sa mga persons deprived of liberty sa halos tanang BGMP facility sa Tibok Rehiyon sa Central Visayas. Kini ang gipahibaw sa bagong director sa Bureau of Jail Management and Penology kun BGMP7 Jail Chief Superintendent Luisito Munoz. Adunay 43 ka mga BGMP facility sa Tibuok Rehiyon, alang sa 17,857 ka mga PDL. Iyang giangkon nga sagad sa mga prisuhan congested na, hinungdan nga kini ang nag-una niya nga programang tutukan. Isip usa sa paagi nga mahatagan gihapon sa ilang dignidad ang mga PDL. Makigalayon sila sa mga LGU aron mapabarog ang mga high-rise building ug sa korte aron sa mas paspas nga dagan sa pagresolbar sa ilang mga kaso. Closely collaboration lang naman sa PNP and with the PDEA also para ma-stop na yung mga ganitong gawain, sir, sa loob. We will conduct investigation and we will closely monitor them para ma-prevent yung mga ganong bagay, ma'am. Aron matutukan pa usabang welfare sa mga piniriso, mas gimugatan nila ang mahatagan og mayong edukasyon, hangtod na sa makahuman sa kolehiyo. Hinungdan nga mas palambuon pa ang programang College Behind Bars. Resolbahan usab nila ang mga problema diin sagad sa mga masikop sa kapulisan og PDEA nga mga drug case, ang mga source sa illegal drugs ang matod pa. Sagad gikan sa mga tawo nga naana sa prisuhan. Mato di Munoz nga muhimo sila og ilaw sab nga pakisusi. Samtang kining kapin sa usa ka gatos ka mga bag-ong BGMP personnel ang ibahin-bahin sa mga jail facilities ug moy mo pahigayon sa mas subsub nga greyhound operation. 74% sa 17,857 sa mga PDL sa Tibuok Rehiyon nalambigit sa illegal nga drugas. Focused kami sa decongestion, welfare and development programs and education. We are putting all efforts to ensure that their dignity and rights as human beings are respected, and while under our care, nagiging bahagi sila ng mga programang makakatulong sa kanila upang ganap na maihanda sa kanilang paglaya. Tipik sa mga programa alang sa mga PDL maong pagpaubos kanila sa livelihood o spiritual program aron pag-andam kanila sa higayon nga makagawas na sila sa jail facility. Uban ni Cleofer Lumayag o Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.